Okay, majumbunta din dito na no, sa ako na po si Clarence guys no, og welcome back sa ato ang vlog no. So for this video di guys, umani ko inyo sa itong bahaton karon sa nagtadtad ta og kon kalabasa atong sa ulag kamonggay og tangkong. Kaya wala mo tasudan guys, of course mag-utan ta karon kay labang napoy kalabasa kay gikan sa balay po ng kalabasa. Di magsilid pod guys, magtinapulanta, magluyalo sa tong lawas kay of course mapas mo ta dito magliyok-liyok guys. Mo nang samtang ni utanon sa dong balay, utanan na kay bisin nagdagma daot-daot na. Ano utanon sayang pod kaadyon. Ja of course aton siya kay tadtad dapita guys, akong gishow ninyo tanan kay para makita din jug unsay pormas kalabasa. Of course guys, di pud kalabasa nga ato ang utanon ko for this video no. Ato mo sugulang sa kamonggay kay perfect kayo paggawas sa kamonggay no. Kay aras ka kuan green green, perfect kayo og busok kayo nga atong kamonggay for this video, fresh kayo no. So may kiabot nito Pasko, of course ato nang laksian ang atong kamonggay for this video no. Wala lang ang kuya rin gano kilaksi usang nga. Kabalo mo guys tang kamonggay is grabe jud ka kung alin ka na naay daghang mga vitamins nga makuha ang dapita no. Basta ra makuha ang vitamin din dapita sa kamonggay, basta i-search lang ninyo na dapita guys no. Pero pag man dapita guys, of course ato pong punan siya og kanang tangkong kay lahi siya mag tangkong punan dapita guys kay di ka ma CR. Dili siya hugaw guys ha kay gikas tapad naman sa CR, of course ang mga kuan mga germs sa CR kisuyo para sa tangkong para lahi siya ang tangkong tambok kayo gatong tangkong din dapita aras ka bus og kanang perfect ang mga dahon. Di lang kay dahon ang perfect guys kundi ang mga punuan aras ka hamis kaazo sama na ako. Wow. Palo mo guys daghang klase nga magturok ng mga tangkong bisan asa ba na magturok ng mga tangkong kanang tangkong nga gikan is made of CR ni sidya. Unya ang uban guys no kanay tangkong sa basak, nay tangkong sa alturas, nay tangkong sa kanal, nay tangkong sa daan. Pero kanitong tangkong aras ka perfect kaayo no. Akong gisunin nyo kay mga perfect kaayo atong mga green leafy and dapitan no kay atong utanon for this video no. O ay dapita guys ato nang ano ng kamonggay pero kaning kamonggay guys aras ka hasol pero maning kamot bugka nga makautan, of course immer siyang paningkamutan guys no. Kay of course taning kamot pa bugag kuha onda taning kamot bugag ka makakaon ka makahigop-igop sabaw maning kamot ka no. So kaning kamonggay guys ato siyang haroso atong hinahinayon kay of course tabi ng mga palpalwa pod unsa alangan magud din tatarungon sig maka ng mga palpalwa kung di tarong tugkuan guys haros ang kamonggay ka of course tabi dagko nga palwa sig babag sa tilaok awa na ato jung paningkamutan guys ug haros ang kamonggay kay yun no naghamit mga vitamins ug minerals nga makuha sa kamonggay uy. And of course guys pag humaan ang dapita guys no na buong laing angle kay need man tug angle guys kay of course lain put do to atong ikat-kat kay ngano agato yung ikat-kat guys gamay na nagminutes ako gyud gi-showing ang tanan so unsa ang pag-process ang atong pagluto sa ato ang kuan kamonggay kalabasa og tangkong no. And of course pagkahuman sa kamonggay of course atong gi-show atong tangkong ato ang kuan kamonggay ug ato ang kalabasa kay human na mag-process kung mag-process ana guys ay of course ato siyang hugasan kay of course na may mga ud-ud something yet ato siya sit aside of course atong i-process atong kaldero atong tanong hugas ang kaldero no para ready na always atong pagluto wala na mga kara-kara napita so dapat largo-largo na ito nakita guys to si ate grabe naglablabo no mo nang ay mo paminjo og sa enjoy your life enjoy joya huy wow bitaw oy samtang si ate guys busy guys ina bunon ako pud nilihok pud dapita kay gutom pa na maglaba lain sa guys no ulit na maglihok-lihok no masindag buy-buyon tay napita no rag gisapot na kay of course ay malabhon mas dili jud lalim guys kun dahag labhonon sa tinuod lang jud pud o nang kamo sunugay no labhonon wow okay ato nang paspasan ang paghugas tong kaldero og luwag para dito na nga to ang pagluto na nakara-kara no kay murag lami jud higop og sabaw napita okay pag ana guys of course ato nang luto ng ato ang kuan no sinabaw so ako jud guys og magluto og utan ingani una ko ni si Jack akong butang og oil something ite para ma-feel ni mo ang something crispy huy wow so before that of course atong hugasan ng kalabasa kay para ang mga viruses mawala ana man jud na siya guys atong hugasan ang mga utanon og before ta magluto unja kay of course init naman ang kaha of course ato nang puspusan o ato nang sudlan ato ang kalabasa kay of course sa may atong tangayan pangamurag kay gupo ng sabaw guys and dapita guys nagkamalisod ko nagkaigit-igit ko ang dapita nagluto pa ka nagvideo pa ka tuloy maghakog videographer dyan akong baron siya 5,000 taga oras wow daghang kwarta and of course guys pag kumaan dapita guys ato nang butang tubig ako ang nang og tubig guys kay of course kusog ba mahip og sabaw or yabuyag kusog mahip og sabaw ng dapita and of course pag kumaan guys of course ato takloban siya magwatuwa tag mga seconds or minutes kay of course nagbukal nabukal na dito di ay ato nakita nabukal naman siya guys of course ato nang isumpay sumpay ato na siyang isunod sa ato ang kuano tangkong gamit na ng tangkong guys pero makabutang na siya og kanang license wow uy makabutang siya mga mata-mata guys ba murag makakuang makadani og mata nga uy unsa man ni siya uy aras ka laisyo lami kaayo ni si Jaba of course ma-tasty mo ang tangkong kalabasa mag-mix food ba of course ato siyang karaw-karawon guys atong butangan og nga pangpalasa alangan po guys udi na itong pangpalasa lain na sad po kayo guway pangpalasa lain sa dila piktan kun yung white ron wow and of course guys pag guys ato butang siya asin salty of course pero nga asin guys kay of course bisig maparat mo siya pud tawag dagat na and of course nagbuka na guys ato na sa
lang ato ang kamonggay with more vitamin C. Char. Wow, bitaw oy, ato na inod ng kamonggay guys kay hapit na mahuman. Naghuman, of course, luto na. O di ba na may pa-ulo-ulo ato ang utan ni Pita. Murad jud na ay manok nga sagol. Wow, gusto na sagol nga manok murag na jud. And of course, so na guys, mga on tanin guys no kay luto naman. Oh, thank you so much atong pag-watch atong videos no. So wala pa ka para sa akong Facebook page guys, please follow na kay para magrasyahan mo sa Ginoo no. And of course guys, before mag-end tong videos, mag-amping ta karon sa atong mga biyahe no. Kay para safety ang tanan, di ba? O mga on tanin jo. Okay, before mag-end tong videos guys, ako salamat sa 6k followers, road to 8k followers. So thank you so much. Ug marato guys, ug daghang salamat ug amping ta karon. Bye bye. See you na po sa next vlog.